Buntagan. Suara. Buntagan man kala. Giba. Buntagan kala. Ya daugan ka. Yang gede. Sa guni kanon. Foto maya ba? Foto maya. Kape itu, kape itu. Okay. Si Lula, alas 5 na nakauli ganiha. Agay ka. Siko, nakakauli lang. Nahayagan ni sa vigil. So, grada niya, nakadaog ka. Pila ni? 20 na naman. Kamu dito karimi 5. 5. Si, so ko ni. Jeez. Grabe, grabe rin. Ano, wala eh. Ikaw ba yan? Di sogo karimi, binuang pagyapon. Wala, nagbuntag yung kalaba. Karino. Maski man untag na ulit kag... Kau niya, kaya sakit ang likod. Inan, bilang ako na. Sige, itog naman yan. Lubong naman ron si At ito na po na palingke. Mang Linda. Ngita na po na. Timinda na po di mabante. Oo. Atak na po ka sa pataas. Pildi. Utang. Makadaog. 20 lang sa... Mabay ting tukar si mong sakit labas sa kadlawnan ka. Yo. Wala ni me, buntagan na sad me. Wala ni. Tanaw mas mamian ni. Wala ni, wala ni. Wala ni. Ano ba kayo hindi ka na ako madusuan ba? Ikaw, isang kaulasa na kauli. As 12 Roy. 19. Konot. Dagag tao gabi. Pila. Dagag tao gabi la. Alas. Pag ngayon ako sa mo, Gis. Ko? Ngi! La dagag tao la. Nay ang mga parente. Na gani nagkuha diya nga. Pagtuon daw ko sa mga parinti ni Minda kay magpapiksyon daw sa vlogger. Ikog lang. Yung nadili isa ko karon ugma na ko kay. Dili man tabok-tabok daw. Maot man daw. Ano sudanan ron? Unsa? Ano itong sudanan? Asin. Asin. Sure. Ano yung may mga klase wa? Ayun, wala may klase. Napod. Atik lang na. Tapsin ko. Kapsin kay pabilad-bilad mo rin mga korek Matang, ba? ikog sa'yo lang, Ilos Keng. Matang, ikog sa'yo, alas 5. Pila ra may daog ni mo la. Paano yung klase pa eh? Wala lang gani. Daogan ko ron is Lula ba kay nagbuntag man. Dogan, oy. Kaparn, oy. Kaparn. Nakadaog nga daw kayo nga ni Wiwing. Aron tayo sa tugpang ito. Ano? Haruso, nagkamunggay na si Bibi. Ay, Arosun. Trade lang. Tawars ng Yan ni guwa hinuning kuha sa imong bubunlan ha. Napay tanduway o resibo. Nahurot.
Sige naman kagtuwaan nila. Last na. Reklamo sa ako. Mas, bahala ka di okay ako gusto mag-continue. Ako po. Dami ano. Ngayon ko kadlaw ang akong 400. Ha? Ang akong 400 kilo kadlaw. Mm. Yakto ko na kung tanan ni 5 ka 5 na di pwede. Nakatik-tik, mamahaw sa ta. Oh, kalamig sa akong sudaan. Ay, Man kaangay si Wako ana. pagkati na siya ako kay Gusto man niya hotdog. no, mga noodles, mga hotdog mo na iya. Sumna lang. Ito man, Sumna. inyo lang. Ah! Kada og adubon ka. Manok. Mukha ang kawak og sa dili. Abuan ko hino na imong tinae na rin. Adobo daw la. Dugo ba? Ito lami ito adobong manok ba. Aman kani mo ni Ano kanon. na po nagmaoy. Mga yung adobo. Kanyara ka na bais-bais. Walay sulod ka ng pisting. Walay sulod tutuan dito. Di man kayo di mamandaran. Muna ipakan na adobo. Bunput lang kayo na imbabundan hinoro na. Isudlan ako tanan galon ganela eh. Sabi ba maglihok-lihok pa sa nakatulog na kagtaman. Nabigya. Ah, unsa pa jud ang kanon bahaw. Pag naisud Andre wak, init-initon ra ni Lola Perme. Oh. Nana ni gya. Kanang batong na tinga. Mayang ito agay. Mga ito tagahapon ugpan. Pag-inom diag tubig. Painit ba? Sanay. Init. Painit na kay tubig. Mainit. Be, dahil takway. Nang kanang takway wak, katupan ni Agi si Mana. Uy, ang rep, sarad yung rep. Sama lang. Sila di lagi rip lang. Takway o takway. Awa, kanang takway niya, katupan ni Agi si Mana. Wak. Na. Hindi. Anos. Mampar ka dito masarip. So, Ano na? laro kay mataw, pero may tulog pa. Barag pa man la. Barag sa skin. Da. Barag pa. Anong buka matulog yan? Diyan mo sa taas. Dili. Ano siya? Ano yan? Nagmalubong lang isa. Kay, dito na punta sa taas. Diyan na may pinana. Hindi ako. Dagan big tayo lang ng mindala. Agan? Ito ka gabi? Nag-agi man ko naman si tapok ito ba. Hapit min lodging ka dali, na Jonathan. Morena. Hinahanap ko. Kau na wak. Ikaw ka na. Eh, wala eh. Unsa din gusto nga sudan? Lupo. Oh. Ha? Ah. Ha? Ini, apa temen
Lanawak ko. Natod na. Lubong na daw. Ba? Natod na. Adi, lubong na dala sa babaw lang. Sa side to. Ah, man sila yuta dito? Ilasing ko ba? Busin man ilang minta dito sa mga hidaro. Ah. Sa may naong yas lungon lang. May mga tulog. Kita ko eh. Ano ka? Pagod may picture anak niya lang. Nagkato nanilihig ka sa court ba? Kamu ba naduha man mo og mais? May kumare si Lola guys nga namatay. Botang na kon picture ha kani siya oh. Wala, napagod. Lubong ka na lang. Bawa na kayo nasimutan mo. Eh, pagpilit-pilit, di ba, flying kick ang imong gawat ron? Gidaw. Wala na. Nakam ko. Na. Ay. Ba't cook na? Dili, basta kay, Sawa? Lapalit cook ba? dili, ukod kay mga tinapa, unong kabok tinapa, kaadlaw na. Lapalit cook lang. Bog daw! Awa, nalapod na. Tubig, bug na lapod. Alang pago na lang narin. Ang nanabag di kong pamad, babag na 28. Gidaw, tara ka daw. Oo, anak ka. Kung awa ng ice, kahit awa naman dito. Anong gipulihan man mo? Si Aying Ate Gunggong may nagkuhan. Kapag ginawagtanan ako. So ako, pagsublidan ninyo na, pag napaintay. Muna'y ako kalabdan. Kung mga buutan kita ka nang di na ko magsugo. Kanaong naay walay bakante nga sudlanan. Sudlan gani ito. Ako pa, sup-supon ang itlog nila. Binuang. Ako din. Hagkan. Dili kay hagkan. Ako din kit-kit-kit ng itlog baka sa buutan. Parang di masugo, lami. Sipa-sipaon, flying kick. So, Naapay flying cake na katulugon. naapay short nga. Pina buok pa alsahon pa diri naong pa piluon pa inalat sa kinsahay. Ano? Ang ano piluon pa makita sa ibabaw. Isend na. Sign di mamata. Kang gisay na. Kinabar City. Ah. Varsity daw lang. Varsity hon pa yun ang imong liog Ito pagpugpog number city la. Ito number city. Alam na ko. Ang saan sa mula ka ba? Wala. Nilula. Bobo. Kaya number city nila ko. Wala kung nakaw. Dire kay buka. Kana dayon sa mana. Wala. Bikente. Nanay Diyos. Hugati. Tanang Ino, ginasudlan? Ha? Tanang ginasudlan? Ang mga galon lang akong gisudlan. Eh, hotel. Mag-unsa man. Sayang ang tubig. Na. Ang ano, sayang mga gusto man manginom ang pan. Ang sa bagay, hilig magbugnaw kita rin tanan. Manginom magkuklaw ka ng... Bukag kita sa abot. Yo, kay mapisik-pisik. Isip-isip daw. Isa man ang kita ka sa ibabaw. Cellphone na. Isda na green na ba? Hindi ka budlang. Umali na ganito rin. Kasi ano ganit siya, lulo. Isa-isda nga green. Kung isda ba, pili ka na green. Nga naman. Kung sugo ka mo, hindi na lang siyang gulabad. Nakal, bantay na lang isda ko. Niya. Ilakaw. Isa maning riskatona la. Iya lagi na ka di ba siya ng dinula. Delikado ba ng mga dilata permiwak. Delikado ang dilata permi. Magkadako sa itlog, lambit ka mabiyado, maminyo ka pa sa itlog, biyahan ka sa tawa. Magkadako mag sa itlog ng sigig. Dilata. Naisa na nodol. Na. Gamay pa kay kaya mo eh. Samot ng kagamay, biyaan na mga asawa ng naramay asawa nga. Pagka na o gamay imo armat. Laki.
Nguan pa kay mangita itong na ay bulitas 30 ka buo ka na mo sudlok ito. Namatay. Naminyo bitin siyang na ay bulitas eh. Nabukak iya pagkapagat namatay. Lain na nang bulitas lo eh. Ha? Ngano magbutang man gyud kita og bulitas. Oo, kay kuan man daw kay mag-agot mo na dito lang kaya kung mabukag na tayo ito ay sa mo bilatan. Huwag kang bahala kang bulitas sa kanya. Mao. Muna ako pa'y dalaga karon. Ikatong akong igagaw. Kada kasal Sabado di man maabtan sa doktor. Kung siya di maabtan sa doktor nga. Magdugo man siya kasi ako by 12 inches. Gulay ilasod na di siya nagguwa sa ilong. Pag-dus-dus ba, hemorrhage, makaabot sa hospital, patay. Kaduha na siya nagminyo, patay niya pagkanan. Kung ako'y dalaga karon ako sa tanawon og na akong uyag. Hoy, Han, sweet baron. B. Darling baron. B. Di jud ko pans niya imo og isa ko katanaw ani kay base mo ray ako kamat dyan na. Kay na ay 12 inches yung pila ng imo 7 ba regular 7-8. Na. Ni manik abragani kag utso. Abot na dosing na. Patay di lagi may amo tan-awon jud akong ako'y dalaga karon. Ako sa susingol ang tanan. Ako biyaan siya. Oo, meron dala. Hindi ko nawa ko ikaw na magtukindi-kindi. Bayat. Kurbada rin ito kay magubo-gubo to. Ha? Kurbada rin ito ng makitaan. Adi na din ni magububo si Wakola. Hindi na. Lagi ba, magdak ko ba riyag ng pagkakay? Kada inusigig. Mo'y maulit tao, ana, ang batuta, ana, ni titingon, ano ba, kanang tubig ka na. Kaya mainan mandaan. Sabaw, bawa mo lagi ka mo kuha. Kurbada rin ito kay siguro tagububo. Piligog sa pa. Mo expand ganit tong imuha pero pero gani kagamya ana. Ang kangkit. Mo expand. Liwat ang papa. Asa man imong ilungkit? Papa ko. So asa man ang samad? Sayo pa nang giselfon na. Na. Sugo kay di cellphone na. Ug ako di na ay ako anak karon, anak ka tinuod. O gani ka nanganak ko sa unawa pa cellphone kayo na siguro cellphone horos patay pangapiang tanan mo sa ba. Mga balik pa ka ang buko-buko. Ito, masagod ko. Mag-cellphone human ang trabaho. Puno na ang tubig, kuhan, balde, puno na tanan. Sigod ko mag-cellphone nung sa babay. Trabaho ang gawa naman. Basta mo gulitong kanon wa. Gunitan ni Permi ang cellphone la ba o? Igyan mabuyan. Binugayan talaga tukar ako biliboy ba, mga liti na talaga, kapag-post ko na ba. Katog sa guro la kay barag pamangkay ka la. Barag pawak na. Salala. Sala. Sala. Oh. Pangaon na mo. Mm. Sabuhin na ang mga on.